In sickness and in health, mao kini ang gipanaan sa mga magtiayon nga manumpa sa ilahang panagigugmaay. Di pa matud-an kining panultihon ni ining pares kinsa gihagit og dakong pagsuway sa ilang relasyon. Ang nakapadasig kay natabangan sila o nga makatagan sa ilahang dream wedding aron hingpit gayud nga masilyuhan ang ilahang gugma. Aniya ang report. Adlaw kinahanglan gayud babahon sa iyang pari si Julina pagsaka kanaog sa hagdanan. Na-diagnose ang 20 anyos nga adunay stage 4 lung cancer maong medyo kutasan siya sa paglihok-lihok. Sa iyang kondisyon, wa gayud mibiya sa iyang kilid ang iyang 27 anyos nga paris nga si John Arthur. May-resign si John sa trabaho aron matutukan lang ang kahimtang ni Julina. Wala na ko okay lang kung wala siya nga, nidaot na siya ka baby, lawag na ikagmata. Wala, kayar na ko. Uban nila ang ilang 2 anyos nga anak. Sa unang anak, bata pa sa kayo ko. Nagani ko. Anak, kawitan kayo, ikalibutan na. Nangandoy sila nga makasal karong tuiga ug nagpatabang sa higala nga manghuwam og wedding dress. Apan dihang gipost kini sa iyang higala sa social media, di lang kay wedding dress ang napahuwam kang Julina. Nagbayanihan ang mga wedding suppliers dinhi sa Sugbo, diin nag-akuay na sila sa ilang matampo. Usa niini mao si Carlo Abakita nga usa-usab ka sikat nga wedding planner. Wa na'y nagasto pa ang magtiayon kay gikan sa prenup photoshoot hangtod na sa venue solve na. So from the gown, from the makeup artist, from the venue, from photo and video and MC, tanan, everything is gone good. Kanang donated. Mapasalamaton usab ang magtiayong marangga sa grasya nga ilang nadawat. Uban ni Lian Sinkulan ug Renante Quiñones, Cecil Quibod-Castro, Balitang Bisdak.